Sa laing balita, lungsod sa Konsolasyon ug Dakbayas Mandawi giawag Sunta Provincial sa pagsulbad sa suliran sa trapiko silang lugar. Ikas Kapitolyo Grigi Magdadaro. Live report. Yes, ipanawagan karon sa Unta Provincial o partikular na dire mismo sa probinsya Sugbo ang Karangyong board member nawagan nga sa mga traffic SAR sa Dakbayan sa Mandawi o lungsod sa Konsolasyon nga kung mahimo sila og solusyon, aksyon, lakang o yung mga estratehiya aron mabalugan ang kinakagrabing problema sa traffic dito mismo sa mga amenabahin sa probinsya Sugbo. Bukal Lawrence Kadon sa Economic Distrito sa probinsya Sugbo mo'y mediso nini pinagi sa usa ka resolusyon atol sa regular session mismo sa Unta Provincial na bantayan sa mga bukal, partikular na Nilagon na nagagrabe ang suliran sa traffic sa nagunang kadlanan sa lungsod sa Konsolasyon o Dakbayan sa Mandawi, ilabi na panahon sa peak hours, bisan man kung gipatuman ang crack ban sa duha ka mga lugar. Giparehag diya ang kadapit tayo o perwisyo ato sa mga motorista, lakit na sa ekonomiya ang kiling kadayon karon problema o suliran sa trapiko diya mismo sa may lungsod sa Konsolasyon o Dakbayan sa Mandawi. Nahinaot siya nga unta ang kiling nasbutan nga awhag sa mga resolusyon gikan sa Unta Provincial magbunga o giyon man paminawon sa ato ang mga traffic SAR o traffic enforcement dire mismo sa lungsod sa Konsolasyon ug Dakbayan sa Mandawi aron usab nga makitangan o giyon man malupagan ang sitwasyon sa trapiko diha mismo sa disputan nga duha ka mga dakit. Sa atong mga katropa diha nga nakalubog o nasarap ang pananaw inom kanunay og visionist plasok sa Capton gumikan kay kulik sa mga 5 nga mo pulsar sa itong mga mata adyo na kayo machine, beta-carotene, vitamin A o siya sa 10 alang sa kusang Pilipino para sa Pilipinas, beta-tropa, reggae, X at XFM report.